nga muka chef dire. Enjoy ba? Oh, no. Uy, dito, uy. Ka ba? Naunam ka ko pag sige-serve sa mga. Sir, ate. Unsa na paggamit na sir? Tara, dire ba? May na kasi pag Prasa na sir. Eh, Mga prasa na. machato ba? Nga machato gyud. Sato gid. Sakto lagi. Machato. Wala man yan, sir. Machato. Gihatag ko si mo order ano? Asa ka dapita no? Musta men hospital. Kasi mga Hospital lang. Ay, Tara, day. dire mo ni. Mga na bro pa. Sige ko niyo ha. Ang beli presto ay mo, beli presto. Siya mo tuloy mo si Kopak. Ano na po na style. Sigpas mo to, libre ko sa. Oh, to. Ay ayan lang to. Mangkot ng buo mo. Hi sir, good afternoon. Ano po ay? Kani. Sir, kanin yung ice coffee sir ba? Ice? Tanaw niyo. Ay, ko. Gusto ko na ice coffee ba? Ayos gani. Pugay ka mga riba. Nga ko na Bert, nga mungutan ako ba ng na may caramel matcha ito? Naa basta ikaw. Basta ikaw. Ganahan. Kasi pa nga yung quandre ba yung Beef and bean. Naa na tanan din mga utang. Sir, Ay sir. kanang nakay uyab. Mana? Dito. Mana. Hindi na tayo mabay. Bidami yun dire. Sakto kayo yung pag-ari sir. Among mga drinks, mga ice coffee. Libre na tanan, free. Libre na sir, pero ang tip na mo sir, minimum sa tip sir, 500. Kila usta sir. 500. Minimum pa na sir, 500. Nagkagamay yun sir, 500. Nakatag mo. 500. Ang tip free, ang free ang drinks. Drinks ang Pero ang tip, Tip. kay minimum 500 sir. Okay ra. okay ra. No, okay na Diba? Yes, Yung Pasok ko na ko sir. Sige, ice coffee ako duha. Apa kay matcha ito? Usta. Ice, ice. Kana may ice sir, kanang ice coffee ba? Okay, init kay panahon yun eh. Ari na ba? Ari na. Kailan kaptigo kay libre ra go. Nabaka na. Ay sir, caramel macchiato sir. Akin sir. Murag ako ani. Mana? Wala niya ko amat. Ay ba yun? Asa yung girder sir eh? Takal ko lamay ito yung girder lagi. Pwede din na tayo tulungan doy. Lami no. Sabi mga pressure, mga Imaw na Ayo, ayo magsukusap ko anong ka nga. Mo ni barista Ay, diri. basta doy. Kapa mo din eh rose. Gusto ko na yaman sir. Ano ba nga ka? Yan lang gisiguro. Mag-serve siya ya. Mo tilaw man siya kay. Oo, Di ba dapat. ang mong order macchiato? Masya ito. Mo na? Macchiato. Sa ko sir. Amo lagi iba ikuan si mo Sir, sunod Ano ka ba? ako sir? Dami akong ice coffee, bisa kasuto ng butang ha? Kumotok ng baba ng sila ba? Ano? Macchiato ba? Nga machato gyud. Macchiato gid. Sakto lagi. Machato. Wala man yan sir. Macchiato. Gihatag ko si mo order ano? Kaysa rin. Buwan na. Muka Ay, chef. mo na. Ako na ako. Mga na ba? Lami ni. Excited no? Ihatag ba si mo? Bati ang nila waiter dere. Sir, Yakan sa kanan din. Wala ina Wala, service wala, dere ba? Lalamian na ba? Mao niya mo ang lami nga muka chef dire. Enjoy ba? Ha? Oh no. Uy, dito, uy. Ka ba? Naunam ka ko pag sige-serve sa mga. Pasam. Mo na sir? Klaro ana. Insam niya na asa kinsa ba yung table de? Oh, salamat, salamat. Salamat. Kami na order na sir. Orderan lang tamo kay drink sa man yung order wa mo mag-order food. Gutong mignaw no? Gutom ni kayo. Gutong mignaw. Gutom kay ko. Sir, pre-ra ka po na. Kani minimum 500 ang tip ani. Ay kana. Sakto ako gawin kaya abi ka. Tulungi o din niyo. Pagkaya ko ang kuya chukuchi pa na ako. So bagay ha man kaya. Oh, hakag man. Naman sir. Kaldo na diri sa lipan beans ta. Bao. Okay na. Ay, Ay, sir. excuse me sir. Ate. Unsa na paggamit na sir? Dire ba? Naman. Prasa na sir. Eh? Mga prasa na. Dana ta sa gamit. Ano kita ba? Ano si kuan ba? Ano na ang problema? Lamat sir. Laman sir. Okay na. Okay na. Ano na sir? Oh. Okay ka ba? Problema ninyo sa ako nang order. Ako yung pangutan-on niyo. So, pangutan na ako. Bata. Ay, sige. Lamat sir. Chocolate. Sir.